guys, niami sa Dorbans view aron sa pagsaulog sa birthday ni Ma'am Bilin Del Bando. Dili pa guys, ato sang tan-awon ang ilahang manindot nga view dinhi sa Dorbans. Ano patuloy? Padong ina. Padong nako sa Patwi guys. O kauban ako si Ma'am Burato. Ingon man ni Ma'am Nimpa og ni Ma'am Ems. Maglingaw-lingaw mo ni guys, kauban ni Ma'am Bilin. Nang tata. Diyan sa kapo ko. Agatong order. Ato isote? Ato isote? After niya, ari din apil sa video ka to. Okay na sa. Ito ko. Ito ka to dito. Okay. Ate Lai, bailo mo ni Eme. Dili oy. Tapat ko na si Ang watong na di ka sa kong bagong mama. Asa bita to? Turok ka. Actually, surprise na na. Tapos Ang surprise na udlot kay na sila lakaw. Pero message na. Video ka na ito. Sugot ka, video ka ito. Oo, sugot ko. Basta parang bilay. Okay na, Nick? Na? Kaya tanong it. Atang ganda. Pwede sa ka-chicken ko. Thank you so much for this. Ako ah. wow, Binabasa pa dito na kasi kami. Sa sekreto ni mo ma'am na me. Yan ang toka. Ha? Ano lang? Isira ko kasi. Ang niya ba? Harap basa ko. Uy, salam. Hoy, ngan anak nang mahigugma. Ay, gusto ko pa rin ang ina sila na. Ay, Oo, busog lang kay Camila din. Wak man. Ano ba naman?
Daghan siya daghan siya nga nag-love mo, nag-care mo. Bisan pa, wala. Nakita na i-restart, na i-restart ko din ang restart. Hindi man na mapante kay nakalock na. Ay, asa mo ko padila din no? Halag later. Okay. A few moments later. Ay hangyo nato ang ato ang tagsa-tagsa kakaugalingon nga iduko ang atong ulo ngadto sa presensya sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios Espiritu Santo. Among langit ng Amahan ing takna sa kaugtuon aniya kami karon sa Durbans View aron sa ingon magsaulog mi sa birthday ni Ma'am Bilin. Ug salamat usab sa mga kaoban nga niani karon ni duyok sa iyang adlaw nga natawhan. 65 years. 65 years guys. Kining tanan kinising-kasing kung gipangayo pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios Espiritu Santo. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Crispy pata. Dapat tagra din sa panin. Ito'y sabaw. Ma'am, oh. Ma'am, may sabaw. Ano ko saan? Please.
Asa mo experience money? Katawa ba ito? Hindi mo naman kaya sa tayo. Kaya ito nga pupok ba? Pupok Yung mga bukog ang puso na nagpipit na. Ay, mong